What's up mga ka-choy? Welcome sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-subscribe at like sa aking mga video mga choy. Karon mga choy, 2 months na ko diri sa Canada choy. Unsay akong na-realize na ko after 2 months ko diri sa Canada choy. Una mga ka-choy, kuan choy. Diri, nakulhon na ko nga dito pa ko sa Pilipinas. Dito pa ko sa Pilipinas nga nakaingon ko. Kung ari ko Canada gid, magtigom jud ko. Mo'y pinakauna akong ginuna nga magtigom jud ko. Pagkay kaduha, budget, like, dili pa takag pamalit. Man ako gi-mindset diri ba? Gi-mindset yun ako na gikan sa giplano gyud ako na siya bago ko na diri Canada. Dili ko mamalit, unsa pa diha kanang dili mo siga sa nang control lang gyud ang kwarta ba kanang iigo ra gyud kay bawo pa kay ko diri nga cost of living sa Ontario ang mahal. Cost of living ng Ontario ang mahal. Kaya mga choy, akong gibuhat. Naaptay ba yun noon sa Pilipinas. Palagi ta nga. Magdala kita kwarta pa itong diri kay starting pa ta. Magtigom ta. Diyan ako na-realize na after 2 months, nindot diri. Nindot sa Canada mga choy. Kay ano, ang palitunon diri. Mag-sale tanan. Like grocery. Karne mag-sale. Unsa pa ang klase sa groceryhan mag-sale, mag-markdown na mga toothpaste, mga sabon, mag-markdown na mga bugas, mag-markdown na. Sa Pilipinas mga choy, dili nga na sa Pilipinas mga mag-sale. Ang sa Pilipinas sige gasaka. Di ba? Ang bugas, naiusay sa maubos tungod sa mga pitunon, di ba karon? Pero karon nagsige saka, pamaluliti, nagsaka. Diri sa naa sa nagsaka. Pero ang sweldo dito nag-stack up, diri sa nagsaka sa sila pero dili nga dagko jud gayo pero okay ra. Pero nakapan lang lagi dollars lang sa timong magasto. Okay na magpalit. Mo na budget jud ka pugong jud ka sa bulsa. Dire mo na narenas ko nga mag-sale ang ilang kuwan. Dili kay mga butang, sapatos ug uban pa. Asa ang ilang grocery mag-sale pa. Mo na nakanindot dire. Tapos ganina tulo ka adlaw ko straight. Ang ilang bus naman may card nga gamit ng Presto card kanang paratap ra ba. Nampay gamit nga Presto card nga sakay og bus. Sugod pagka Biyernes sa Domingo, karon Domingo man na karon, adlaw dire. Libre ra, balag tap, libre siya free. Makasave sa ka kaysa mag-play sa ka. Pero nakarindot sa dire. Like na ibayad like na wala sa free. Within 2 hours usaray magasto nimo balag pila ka base mo sakyan. So sa 2 ka oras free ra na siya as long as dire ra ka sa area nga syudad, diri akong gipuyan nga syudad. Dili ka mo nagbutuas nga syudad, kana lahin na siya nga kuan. Mo sa nakanindot diri advantage. Then ang advantage diri like lisod sa Pilipinas, lisod ka panington. Ano bugnaw kay do choy. Bugnaw kay diri mga choy. Grabe ka bugnaw kay ano. Usa ka choy, ang ring on man usay balaway aircon pero ang kwarto mo na aircon choy. Ako habol choy duha na ka buok choy, habol. Diri choy nangkat grabe lagi choy panington lang akong paog kamo dali na kay panington sa dito pag sa Cebu sa Pilipinas. Dili kay ko panington akong kamot, akong lawas ra kana. Pero diri tungod sa bugnaw panington na imong tiil og kamot. Nga diri o nindot sa mata nimo sa buntag kay duty kag buntag mga choy. Tugnaw kay choy. Sapaw na kag duha ka sapot sanina usay mag sweater uniform di ba? Tugnaw kay choy. Ya, mo man atong giyari dire para makatigom para pakita sa picture sa tong pamilya di ba mga choy kanya kung inahan mo mari dire okay raman sa choy pero kuan lang lagi sa pagkaron lisod gyud siya sudlon mga choy lisod gyud siya sudlon kay nagstrikto naman Canada ron kanon na kay PR ba karon mga permanent ba dili bahalag dili mo permanent siguro or mo permanent na ara dia basta sa ihatag sa Ginoo dawaton choy kay ano dili man na ingon nga wa siya nga wa ka na PR di siya ginahan basig na akay para sa imuha ba nga malabot nga dili pa din na para sa imuha nga mas labaw nga mas nindot mo na salig lang yung kasi yaw nga choy mo na nakanindot ako choy okay raman dire choy kaon tag sa kadlaw sa Pilipinas tulo sa kadlaw bitaw choy joke ra to choy kaon na say mo choy kay kato na tag-diet pa ako nakitagtiyan mo na fasting sa tabanag sa kay lahi kutas kanang
kapoy mata kanang dako na kay ba tambok kapoy muna fasting na kay murag mo abdik tagamay ba mo restart atong lawas muna na kanang diri sa Canada choy karon choy nga manglaba ka diri ka katon nga imong uniform magbalik sa Pilipinas nga magtrabaho pa ko didto kada adlaw bag-ong nilabhan diri choy usay duha ka adlaw tulo una pa malaban choy akong uniform choy di man ka panington ato Pilipinas panington mo kabugbog balag bago pa kagligo ilis ni mo panington naman ka choy mo na akong na-realize diri sa Canada choy pero mahal kay mga abangan okay ra choy basta di lang sa ara ta kadlaw mo kaon sa kadlaw sa ara ta mo kaon okay ra na depende ra na choy depende ra na pag budget kay okay ra man ang gulay diri barato ra man sa gulay nako ni palit nga saging diri sa Walmart ito mga 8 ko ka saging pero dito ko sa Cebu makapayo ko ra to sa kilo na mga 40 mabayaran ako siguro mga 60 pero dire 0.80 cents mga nahara na siya sa pila na mga nahara na siya sa 30 kapin di ba mas makasave pero nindot pa juga choy dili pa siya daot choy nindot pa juga yo lahir kay lang reject dire choy mo na nakanindot dire choy mangita lang kag mga kawan di ba mga gulay barato ra lang gulay dire okay ra man barato basta magulay itlog okay ra mao na dire mga choy okay ra gyud pero karon mga choy sa duha ka buwan gimingaw na ko sa pamilya choy kung ganahan mo ari diri okay ra man gyud daghan man ka-applyan daghan jud ka-applyan message lang mo unsay applyan daghan ra gyud na makita sa Facebook pero nakanindot lang recommended lang gyud ako ninyo mga choy kuan driver sa mga truck driver mekaniko mga sakyanan ba like mga trailers kana ba mga 10-wheelers 10-wheelers nga mekaniko kana man nindot or plumbing mao na nindot o electrician mo na nindot diri sa Canada choy dako isweldo ka na trabaho choy dako kay na siya isweldo sa Pilipinas ang construction worker gamay kay isweldo di ba kapoy pa kayo dire naka pick up truck ilang gamit like mga Ford Ram so pa diha nga mga pick up truck nga ikuan dira mo na kanindot dire mana kung kamo ginahan mo experience mong mga skilled kana ba kanang mga skilled ba mo na kuhaon ninyo ingano ikabuto ako sa eskwela college ko ako man sa kamay kay di ba abot mo dire kamay kay sweldo pero kanindot dire choy ma-apply ka dali ra ka kasud interview karon ugma so na di na kailangan laging BI police clearance sa papel health sa pa diha sa Pilipinas dire lahi ni dire mo na kanindot kaya mga choy ayaw kalimot subscribe sa akong YouTube ayaw kalimot basta makalimot ka wala sa paging na nimo og like sa akong video og share para makatabang ba iluoy kay ko dire bitaw mga choy ayaw jud kalimot og subscribe maura na choy like subscribe para next video na ko istorya na sa da chika sa mo na chismoso ta sa Facebook ay Facebook mo nun sa YouTube mo na ayaw jud kalimot subscribe maura na paalam